hapon mga kaobloy no. Ato dito ron sa bagong lansa kay ato ng bangko. Bali gisakay ni siya sa Montero. So patubang na tapos sulod mga kaobloy. Mga kaobloy na natadre. Saan sila? Matara din. Mga kaobloy. So naabot na ta. Mo niyang bangko nga ipatawad mga kaobloy. So mano siya. Oh, shout out sa magulang. Hi guys. So man yang bangko mga kaobloy. Ni tawad dra sa dako. Mga kaobloy lan ang gidayungan. Saan mo saka ron? Saka ba? Saka dito sa kilid dong, ako kapot dong. Dia taki gulugod bro. Makalapara oy. Dapat ito maruti. Ala grabe na pa. Mas bata ka malak mo ka kita. Mas bata ko nga. Gi, sabi. Okay. Oh, Oh, gas. Masaka ko ka. Yung po. Kapatid. mao ni ang project. So wala pa'y tarik o yati. So naaderon po akong mga pagmangkon diri o puyuan nananaw sila gatod sa bangko. So tanaw na to sa video mga kaobloy, gamay pero sa personal if ganahan mo adto pwede ra pod nana siya kadakon mga kaobloy. Sa mga ni comments ako si Saldi Caballero, shout out nimo. O mga kaobloy no, muli niyang bangko Recaro. So tanong sa kalito. So mo niyang mahawan ko kaobloy, manhole doa bali doa lima ni ka manhole pa dito sa tubangan. So diri sa ta proceed sa yalo yung mga kaobloy. Mo niyang sandayanan sa kuan sa pokot. So mga kaobloy no, mo ni yang luyo. So mga kaobloy, ato na punta sa yang kamarote. Naman ijing. So mga kaobloy, muna yung wala lang ni glass mga kaobloy, ipintalan ra para makangayan po. So saka na sa babaw mga kaobloy. Usa ta mo sa mga kaobloy, muna niyang sulod diri. Muna mga tuluganan sa mga tao. So makita ko na to diri mga kaobloy. Napo diri, pasensya kayo medyo dulom lagi. So muna yung CR. CR ni siya diri mga kaobloy, wala pa ni siya nahuman. So mga kaobloy, dito sa babaw. So muna niya yang babaw mga kaobloy no. Kani siya nga bangko bali lingkuraran na siya if area mga kaobloy. So katong bangko nga nasa lalo mao to itaod para diri para makakuan. So bali himuanan pa to siya mga kaobloy. So ato pud tanaw niyang manubila. So kani nga manubila mga kaobloy is temporary ra sa ani. Kay para madala dito sa pikas ubrahanan sa Panday. Kay if diri man gud dili ka pa gusto og trabaho sa mga kaobloy mo sa kapatid. So mga kaobloy, mo ni ang kamarotes babaw. So kita na to sa palibot. So sa kataga mga kaobloy. So mga kaobloy, mo ni ang if napoy matulog mga tao diri pwede tambay mahapon o sa manggaling. So may mga kaobloy ang yang babaw. So makita na to mga kaobloy no? So napo dito mga kaobloy katapo ko atong video. Mga kaobloy, madto sa iyang kuan sa iyang diri tubangan. So mo ni natawad mga kaobloy mo na itong update no. Glass
So tanaw na to sa sulod no. Oh, did you see that? So mga kaubloy, glass pagod ang na-update na to ani. So tiris og napagawas na siya gamay. So wala pa din siya itarik mga kaubloy no. Ni mga kaubloy no. Una na punta mga kaubloy kay dito na punta sa ilalom. So mga kaubloy sa wait lang ha. Napali ko yung story niyo is napali siya yung cabinet mga kaubloy. Muna yung cabinet. So muna yung dulong mga kaubloy no. Naana siya tulo ka manhole. Ani. Nay kuha if na isda diri butang. So muna yung dulong. So flat. So muna yung tubangan mga kaubloy no. So wala pa mangguni siya tarik ug katig. Katig o yati muning wala pa kayo naman. Siyang magina wala ra man japoy na usob. Wala japoy update kay wala man pod. Wala man gitrabaho. So mao rin yang update sa sulod mga kaubloy no. Medyo dulom-dulom ra gid siya. Sunawag taro no. Dito siyang ulin. Wala pa na human. Wala pa ilise. Siro na ni ulin. So muna yung slakanan sa ihiday kung sa Bisaya. Sige kayo warman is tubig sa. So bali wala ko ka video atong pag saog ani niya. Pero at least karon naka video no. Maro to og thanks to all supporter and subscribers.